Mao di ay mga idol nga wala tay siga 24 hours kay nasunog day ang transformer mga idol. Gikuha ang transformer sa baba mga idol, gipuli dira sa ubos mga idol. Nakakabit na mga idol ang transformer. So di madugay mo siga na ta mga idol. Tara, medyo layo ka no. Kana siya mga idol. Tara si kuya yang gisaka giayo na. So gitarong niya ang fuse nga kukas shots no. Tara, so gipawong ning linya ani. So taod gud na kuanan sa Sibiko mga idol na ari abta na taog 24 hours mga idol. Usa siya mi ari sila. So murag okay na siguro ni kay hingnaog naman si kuya pero ang iyang dughit wala pa man kuan na. Mo dito yung kalitrag kapawong kagabi nasunog dito yung transformer. So nadaot. So, wala gyud siga diri. Hapon sa hapon ya ing kuan na lang kagabi niya po karon siga sa baba mga idol. So gihugtan mga idol na lang tig saka muna ilang panghugot to pang taod ng fuse kung matangtang muna siya hindi maklaro. Medyo layo man hinaog naman okay na siguro. Wala na, naog na gyud man na. So makasiga na taron mga idol, siga na ta ay kabit naman. So dali aragay nila kabit mga idol no. Transformer di pa man nadugay gisakaron mga idol no. Gikan mas ubos babaw nya gibaylo sa ubos nga transformer kay nasunog. So di pa man to dugay pero naman lagi sila ikuan pod murag green ba andali ra. Mailhan na ron murag doon na naman siguro kay nagtukar naman. Taon siga na okay na kay nahuman na. So maka charge na ta sa tong cellphone na niron no. Balik na po ta sa internet na po tayo upload. So thank you sana taga Sibiko nga gi rescue nila dire ang atong kuryente.